syempre tayong mga vlogger, hindi talaga natin malilikayan yung may mga comments ng mga hindi natin kilala na napakasakit. Ano yung pinakasakit na comment na yung nababasahan? Muana sila nga, kuan daw, pakitang tao lang daw kung tabang sa kuang ginikanan. Sa mukha gini mga tao, no? Sakit ka din. Kanang kuan apoy uban mag-comment nga kanang kuan daw mag-vlog ko amo ang sudan. Mao daw to ipakita nyo. Human daw na mo og kuan wala sa camera lami daw kay mig sudan. Yung mga trending videos mo ba? Kung yung palagi ka talagang naliligyas. Diba? Every time na mag-video ka, bigla kang nayayandak. Tapos, nag-million views ka. So, ang tanong ng bayan, scripted yan or talagang tinuod na naliligyas ka? Sura ba mangitag viral ron. Hihimuin mo na tanan, di ba? Kada siya shout out is scripted na siya. Ambot po ni mga uban diha oy og kanang mga tinaro nga mga video di man kaayo mag-viral pero kanang mga binuang Kanang mga yandak-yandak, sige kag ka-viral, no? Mm. Maduk lang ko ba? Kaya basig mapipiang ka ba? Niundang na ko. Umundang ka na sa pagyayandak? Okay, ning sulinder na mo mahihilot dito. Ano yung mga hinihimo mo doon sa bukid manang? Tabang kong trabaho sa ko ang mama sa uma. Pagdadaro, yung pag-aararo? Gunara mo lampas. Huy, Ginoo ko. Walang kabaw doon? Wala may kabaw, hindi may ka-afford, mahal kaayo. Ang kabaw baligya. So instead inaararo, ginugunan nyo lang. Kuan, lampas, then guna. Mm. Mura na among gigamit jud sa mo ang bukid. Pangbukal sa yuta. Mm. Huy, Ginoo ko. Tapos gaano kalaki yung suhol? Sa una 100. Ang isang adlaw? Oh, Sa isa katao? yes. So kung magtatambong kayo, pulo kayo kabuok, meron kayong 1,000. Dili pa po to katrabaho tong uban kay gagmay pa man. So makakuadra po mi free ana or pila mi din. Mo na to among pila among kita mo to sibuan mo sa sin, bitsin, bulad or kanang pina nga gamiton jud sa amuang kuan panimalay. Mo kita mong siguroon bahalag di makakaog lami mga ibog-ibog rami mo dugsong diri sa kuan may ibog-ibog rami ang litson nga gituyok-tuyok no. Ano, mas ka mi makakaon ano lami man kaayo guro na.